Mga igsuon, mga anak sa Dios. Usahay makadungog ta sa pulo nga Black Saturday. Ngano usahay mangutana ta nganong black man jud sa kadaghang colors, no? Sa English kini nagpasabot og kahilom, kasubo, kadulom nga gibati sa mga tinun-an human sa kamatayon ni Jesus. Black, murag naawp, murag napalong ang ilang paglaom og naglibog sila unsa pa ang sunod nga mahitabo. Apan, kung atong tanawon sa Spanish, mas nindot paminawon ang Sabado de Gloria, nga nagpasabot Saturday of Glory. Sa Tagalog, mahimo natong hubaron nga Sabado ng Kaluwalhatian, o sa Binisaya pa, Sabado sa Himaya. Bisan pa sa kahilom sa lubnganan, ang kahulugan niini dili lang kasubo, kundi usa ka paghulat sa kadaugan. Ang black nga atong nasabtan mahimong simbolo sa katapusan, apan ang gloria nagpasabot nga adunay kahayag nga moabot. Kini usa ka adlaw sa paghulat, usa ka adlaw sa paglaom bisan walay klarong timailhan. Hilom. Sama sa kinabuhi, usahay naata sa black nga kahintang. Apan sa pagtuo, kinahanglan nga ang gloria moabot. Mao kini ang espiritu sa Sabado de Gloria, usa ka hilom nga puno sa paglaom. Ug karon atong makita unsaon pagbag-o sa Dios ang kahilom ngadto sa kalipay. Sa atong ebanghelyo karon, makita nato ang pagbalhin gikan sa kasubo ngadto sa kalipay, gikan sa kahadlok ngadto sa paglaom. Ang mga babae ni adto sa lubnganan nagdala sa ilang kasubo, apan didto ilang nasinati ang milagro sa pagkabanhaw. Ang kahilom sa Sabado nabungkag sa balita nga buhi si Jesus. Ang ilang pagduha-duha napulihan sa pagtuo ug ang ilang kahadlok napulihan sa kadasig. Kini nga ebanghelyo nagdapit kanato nga makita nga bisan sa pinakadulom nga kahintang sa kinabuhi, ang Diyos nag-andam og kahayag. Mao kini ang atong pagahisgutan karon. Unang punto, ang Diyos naglihok bisan sa mga higayon nga wala nato damha. Sa Sabado de Gloria, murag walay nahitabo. Apan sa pagkatinuod, ang Diyos nag-andam na sa iyang pinakadakong milagro. Ang lubnganan nga hilom, mao day ang lugar sa pagbuntog sa kamatayon. Mao nga dili nato hunahunahon nga kung hilom ang atong kinabuhi, wala na ang Dios. Ang kahilom wala nagpasabot nga wala siya naglihok, kundi naglihok siya sa paagi nga dili nato makita ni mabati. Mao nga kinahanglan ta magtuo bisan wala tay nabati o nakita nga klaro pangatubag. Sama sa mga babae sa ebanghelyo, naglakaw sila padong sa lubnganan nga puno sa pangutana. Apan, giatubang nila ang kahintang uban sa pagtuo. Ug sa ilang pagtuo, ilang nasinati ang milagro. Mausab kini ang atong panaw. Dili perfect, pero kinahanglan hitsas ta, puno ta sa pagtuo. Usahay sa atong kinabuhi, adunay mga daghang Sabado de Gloria. Mga panahon nga murag walay tubag ang atong mga pangutana. Ang atong mga pag-ampo murag dili tubagon. Ug ang atong mga kasakit murag walay kahumanan. Apan kahilom di ay usa lang kagutlo sa mga plano sa Dios. Ang importante mao nga dili ta muhunong sa pagtuo. Ang Dios naglihok bisan sa mga higayon nga wala nato damha. Ikaduhang punto, ang pagkabanhaw nagdala og bag-ong kinabuhi ug misyon nga mao ang pagsangyaw sa paglaom. Ang mga babae sa ebanghelyo wala lang nakakita sa milagro kundi gitahasan usab sila sa misyon nga isulti ang maayong balita. Ang ilang kahadlok nahimong kadasig, ang ilang kasubo nahimong kalipay.
Ang pagkabanhaw dili lang personal nga kasinatian kundi usa ka misyon nga kinahanglan ipasa sa uban. Mao kini ang tawag sa matag Kristiyano nga mahimong tigpahibalo sa paglaom. Nabanhaw na ang Ginoo. Ingon si Jesus, "Do not be afraid. Go and tell my brothers." Matthew 28:10. Sa binisaya, ayaw kahadlok, lakaw og isulti sa akong mga igsuon. Ang mao nga sugo dili lamang para sa mga babaye sa ebanghelyo kundi para usab kanato hangtod karon. Dili nato dapat itago o i-privatize ang atong pagtuo kundi ipadayag kini sa atong kinabuhi. Ang pagkabanhaw dili sikreto kundi balita nga angay ipaambit. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, unsaon nato pagpakita nga buhi si Kristo. Pinaagi sa atong mga pulong, sa atong mga buhat, ug sa atong pagpakita og gugma sa uban. Kung kita magpasaylo, mutabang sa mga nanginahanglan, muhatag og paglaom, nagpakita kita nga ang pagkabanhaw tinuod. Ang pagkabanhaw nagdala og bag-ong kinabuhi og misyon nga mao ang pagsangyaw sa paglaom. Story time. Nay usa ka parokyano nga nangutana nako, "Father, pwede ba nga manilhig panahon sa Semana Santa?" Ang uban moingon dili kay basin malas, no? Ang uban moingon pwede ra. Apan kung atong tan-awon, ang importante dili ang manilhig o dili manilhig, kundi ang kahulugan sa atong buhat. Kung manilhig ta aron limpyo ang imong panimalay ug aron andam ka sa pagsaulog sa pagkabanhaw, walay problema. Ang Semana Santa dili lang ni sidya tradisyon, kundi paghinlo usab sa atong kasing-kasing. Ang pangutana dili kung pwede ba, kundi unsay tumong sa atong buhat. Ang tinuod nga pag-andam mao ang paghinulsol o pagbag-o sa kinabuhi. Ang paglimpyo sa balay, simbolo sa paglimpyo sa kasing-kasing. Sigun pa, cleanliness is next to godliness. Mao nga, bisan unsa pa ang atong buhat, ang importante, mao ang espiritu sa pagtuo. Kay sa katapusan, dili ang ritual ang magluwas, kundi ang grasya sa Dios. Mga igsuon, mga anak sa Dios, bisan unsa pa ang atong giagian karon, ang Dios nag-andam og bag-ong kinabuhi alang kanato. Ayaw kahadlo kung murag hilom ang imong kinabuhi, kay ang Dios naglihok gihapon. Salig lang og pagdayon sa pagtuo, bisan daghang mga kalisdanan ug mga pagsulay. Hinumdumi nga ang kadulom dili makapildi sa kahayag. Ug ang kamatayon dili makapildi sa kinabuhi, ang kasubo dili makapildi sa kalipay, ug ang Sabado de Gloria magdala kanato ngadto sa Domingo sa pagkabanhaw. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.